Hindi lang gug masuko, at least makabalo siya nga buntis ko. Unsa to akong nadungog? Sila Nicole, si Ron. Anong karon pa man? Ay, naunsa na ni? Unsa ba? Liburot gani pa no. Ugaan mo, dili. Ha? Buntis di ay, ha? Dili mo sa sulod. Bang, wala bang mga bata dire? Asa pa man day sila kanina ra ko dire. Bakit, natingalan ko bakit nangita, magugo pa man dire dire, uy. Bata ana nga. Tao kay be? Ulat lang sa dito, gusto na ako. Ron? Haaram rin mo diya, pasamutang yun yung suko yung amahan ba? Ma, mahadlok man si Nicole kang papa, oy. Kapat magudunan yung nagsulti, ayun yung taghui. Kamasamot yung nagkasuko, ginginaon ninyo. Inyang mo ato mi dito karon, masuko na pud na. Hindi lang gug masuko, at least makabalo siya nga buntis ko. Unsa to akong nadungog? Ay, wala te, oy, wala te, wala. Sige na, tara na kayo, nagpaabot sa papa ni mo dito ron. Tara. Ano sila Nicole, si Ron. Anong karon pa man? Wala na nasuko si Uncle na mo day, normal rin na sa iya haday. Pa, may ngudto pa. Aman mo gikan. Diya sa luyo pa. Ngano magtago-tago pa man mo, dugay kay mo. Si Ron manggod angkol. Madlok siya nimo. Sige na, naman ang duwa. Punta na lang sa tuyo ni mo. Ayaw sa lagi ron ba? Ayaw sa ron. Dili lagi pwede nga dili ni maingon. Iingon na ninyo ron. Sa pabuto ninyo, masuko ninyong amahan. Sige daw be. Isulti. Pa, niburot manggod. Oo, angkol, niburot jud. Ha? Unsa ni burot? Klaruwa daw daday, unsa ni burot day? Pa, problema manggod ni. Oo, kol, problema jud ni. Unsa man ang problema aron masulbad? Ilisod manggod pa. Oo, kol, lisod-lisod jud ni. Dahil nyo kasulti ay murag lisod gid na ba? Naman tay sayo, ngano di man mo lisod? Wala mo gud napungan pa. Oo, angkol, wala jud siya napugngan. Unsa wa napugnan? Ngano wa man pud ninyo gipugnan? Kaysa. Unsa wa napugnan? Isa na mo ikabulan. Oo, kol, isa na magud siya kabulan, isa kabulan ug isa kaadlaw ugma. Ah, isa na day kabulan. Nganong dugay man ninyo giingon? Pa, di ka masuko pa. Ngano masukuman ko? Dili ka masuko, angkol? Unsay kasukan? Wa na siya nasuko. Standard sa gid na niya. Pa, mauna ni. Oo, angkol, murag mao na jud ni. Ah, mao na rin na. I-direct be. Tugani ko. Unsay problema? Pa, niburot manggod. Oo, angkol, niburot jud. Unsay ni burot ron? Gani ra mo sig balik-balik. Tugan. Say na padungan na masuko. Tugan na mo. Pa, pasaylo ako. Niburot gyud. Oo, kol, pasaylo si Ron niburot jud. Unsa man? Mutukan mo dili. Ha? Pa, Oo, angkol. Ah, Ay, naunsa na ni? Unsa ba? niburot gani pa no. Mao gani, kol, niburot jud. unsa gipaabot ninyo kamoy maburutan? Tugan mo dili. Ha? Pa, mutugan na. Oo, kol, mutugan na. Tugan na yun. Buntis manggod si Nicole pa. Oo, kol, buntis ko. Buntis di ay, ha? Dili mo sa sulod. Kay maghimo tag part 3. Dili.